Ani man akong my loves be nga. Lami kay mo dala sa. Makunsa na naman ko. Makunsa naman ko, Nicole. Bahala ka dira basta kay wala na ta. Wala nagapait sa imo, ha? Ilang pwede ko ba ito niyo ano? Ako kayong akong pagpasalamat nagyatagan kong anak nanganlag uyos. Mga Bisaya, grabe mo higog, magusog mo bangga. Di basta-basta ang mga talento. Proud ko nga Bisaya, nga ang sawis. Hello mga taga-Manakan akong kabarangay o mga taga-Litapan o taga-uban pang mga taga-barangay dare. Salamat kay nanganhi mo. Mo kay tungod din. Emotional. Tungod di ba sir? Nalukat na ako kung mamas ko. Naprinda mong buti, nakakwarta ko, lukaton ko to sa sir. Salamat kay sir sa pag-imbita sa mua. And I wish you all the best. And I wish that it could be like that. Why can't we be like that? Because I'm yours. So I'm yours, kanta man ha? Happy birthday sir, thank you so much. And ako po, Tito Oyos, thank you kayo sa tanan. Kaya kung wala po ko maparty sa Purple Yam. O dili tungod sa imo ha, dili ko makakita o tinud-anay nga guma. Dili ba gid ako nailang ang ipatuod to nimo. Pag-ano ba kanang mga bata? Oo. Kung dili tungod ka Tito Oyos, dili tungod sa Purple Yam, dili na ko makita ang tinud-anay nga lalaki nga mo lugit sa last na kong gikaon. Next na magbibigay ng message, Boy Bulky! Hindi na ipag-bigay. Gusto din ako to si mama ka ng Boy Bulky, talong ha, ka ng isab dia Brad. Boy Bulky daw Brad. Isa pa Brad yan, wala gibakbak Brad kita ko Brad. Ayaw ko rin makatawag Brad, ay nani ko niya, mag-Brad ka. Basta ko ang makalagay na ako. Lagay na, di ba lagay? Lato. Bibigyan mo ako sa red akong itlog. Yan. Ladies and gentlemen, once again, palakpakan for Boy Bulky! Ayan, thank you so much! Grabe gini mga, dahil mga ulog-ulugan dire ba? Ganahan ko dire. Ito, magpasa ko, mag-greet ako. Sir, thank you so much sa imong presensya, sa imong life. Sa imong life, daghan kayo ang na-bless yun. Dili lang mga influencers, appeal pa ang mga trabante sa Purple Yam. Daghan kayo nalipay, kay Nicer Oyos na nag-exist sa kalibutan. Truly, palangga kay namo, musuporta mi all the way sa imo, bisag usapan na, appeal ang love life. Pero sayang kayo. Di sa ko musaba. Pero nakabalaw naman ang tanan. Kabalo ko nga sakit kay pamalandungon kanang palangga na imong isa ka tao pero lahi yang palangga. Hello! Kamu kay uyab na mo wala pa. Uyab pud mo kapangay pa mo balon sa inyong mama ba mga pulisyo mo. Bitaw. Sir, congratulations kayo. Ganahin ko sa imong kalubinan sir kay grabe kayo kabibo imong kalubinan. Ang imor yung lubi ang mingaw. Ay! Wabo. Dayon, ano lang sir, bahalag dili kay tantong happy ang love life, importante, happy ang sex life! Thank you so much, ang ganda ng message. Wala kita nag-expect na moabot pa si Boy Bulky dere kay gikan mag siya expect og saging niya kanang nihapit na lang pud siya ba. O kaya to na, ang next na magbibigay ng message, si Tata Daim! Every day I'm shuffling. Agka, nawayog akong tutay. Okay, maayong gabi Sir Oyos. Daghang kayong salamat sa wayang pagpuas o pag-imbita sa mua na masipag kulingo umitanan. Salamat bihapon sa Isa ra gyud mi kapindot sa data. isa ra ko kakumutan Sir Oyos. Tagay plato magsukat, ngano karon pa abot. Plato, Loy, palit ko plato Loy. Tagsamog mic ha. Sige go. Happy birthday Tito Oyos. Thank you kayo sa tanan.
malungkot ang beshi ko. Hindi mga totoo. Gusto mo bumalik din sa inyo, ha? Ginoo ko. Naman si ipagawas tanan imong kaguot sa imo. Hilak na siya. Thank you kayo. So much happy birthday, Tito Ayos. Ay, so much happy birthday. Tito Yos, happy birthday and I wish you are good health. Mag-surprise ka lang o diri. Oh. Happy birthday, Tito Yos. Oh my God, I'm touched. Nakaka-touch. Grabe. Ayun, palakpakan naman for Nicole and Charmy. Kumana? Hello! Nay, may gabi, Nay. Nay, ang sa imo sayaw, Nay. Hello! Hello! Ito ba ang pagkaon mo? Hello! Kiss sa music. Nay, before daw ka matag sa imong buwan kanang imong message kabalo man gyud nga imong message kay murag duha man gyud kapakli nga papel. Mahimo ba nga patalang sara man gyud nga panahon nay nga pwede ba sayawan mo ginang may budot si. Nay, gamay na yung kiay. Gamay lang yung kiay nay. Dili ka na tudluan gay, tudluan ka mo nay. Ito ka ta. Ay, hangak. Music kudos. Yes, boss. Ay, in fairness, nindot ang sayaw ni nanay. Makita ni mo si nanay sa Nobo bitaw katubot ang margaana bitaw. Okay, in fairness, humok og lawas si nanay. But nanay pasing unsa imong gusto nga message para kang Tito Oyos. Una sa tanan. Ako ibabalo ninyo nga sukad mag-birthday si Oyos. Wag yung taong ko makahatag og message. Kini kay para mas tusog Palakpak ka yun. naman Muilag dyan. man lang ko diri sa Ayun station. naman. Muilag man ko. So, Ayaw lang. ako pagkasulaw. Patya. Nana, gina, basta artista nga. Patya sa patya. Lagi na. Patya to. Halo nga, tanan sula. Manguli na ta. Una sa tanan, dako kayo nga akong pagpasalamat. Nagyatagan ko anak. Nanganlag uyos. Ngano ang tanan akong problema na sulbat. Siya ang akong dalangpanan. Siya ang magtatabang na mong tanan. Karon ang ursunada lang yung saka para musumbong ninyo ba? Isumbong naman. Mura mag may kaso ang anak-anak. Buutan kay niya kong anak. Thankful kay ko sa Ginoo. Ano man, talagsaon. Wala din siya ang taon magpabaya sa iyang mga igsoon, sa ako, palangga, niya. Tinood ba yun? Palangga. Pagtagbangko mo. Sangkot sa maningkod. Very supportive yun niya. Ako ang sabot man gud maglipay ta. Ano maghilak man noon ta aning lakawaron? Tears of joy ni siya. Okay, tinuod bitaw. Sa tanang mga nadiari no, bago pa man gyud ko aning Manaka, ever since ni step ko dari sa Manaka, I never felt nga stranger ko dari. First time na akong pagsulod na daan dari ning lugar, feel na ko nga murag dari na ko matigulang. Kay feeling na ko secured kayo ko diari, daghan kayong tao nga bisag dili na ko kaila. Muyango gyud, mo greet gyud. Mao na usa sa mga indication na ko nga kaning lugar nindot ni siya puyan. So I decided nga diari na ko sa Manaka. So hopefully pohon dili lang kanang nadia sa atbang inyong makita, naapo diari sa ako ang likod. Naapo ito ko diari pohon. Unta tagaan pa ta sa Ginoo dagko pang panahon o tag-as pang panghunahuna o maayong panglawas. And of course, this time, syempre, exit
i-exit muna lahat kasi Thank you. mag-prepare sila sa kanilang magagawin mamaya. Wala kulor-kulor, maski green man lang, isa ka buhok. Ayapod ka ng green tanak eh, mura may glumot ana. Uy, Bulkit! Oh! Manayaw na tato, kisayaw na to sa una. Amo to siya. Wala ko. Wala man. Okay na ba ko si Royos? Wala na ba kayo problema social media si Royos? Sige na, sir, respetuin na lang ni. Wala sa itong sayawang karon be. Baklay ba na padung diri? Ha? Ay, alisin dali nga. Hiyatang tira, ako saning kuhan kung... Okay. Kung sayaw na to day. Ay, di bawal, di ka mo ganito. Boy, Magyapon kay, di magyapon sa ko agyapon. Amo na. lagi kay Paris, dili lagi pwede. Saan na lang, pugos kay. Manayaw. Manong karon ka magagiapot nga na may imo ha. Dito. Tama na to sa sayaw. Labon sa una katong kita gagudgupod ta lipay kita. Ya karon sa kadagan sa tao ipasakat nimo ang babae nga imong gipili samtang ako nalipay unta sa imo pero sa lain ka nalipay. Kani man akong my loves be nga. Lami kay mo dala sa Makunsa na lamang ko. Makunsa naman ko Nicole. bahala ka dira basta kay wala na ta. Wala na kapait sa imo ha. Kaya pagkahuman mo matilawan makuha ni mo paglalaki. Imo gipuli. Wala man ka na ko nakuha. Kasi wala. Naglibog lang ka. Kay naanad ka sa tulo niya nga ako ang mura kong tudlo. Gamay man kay na imuha ana. Asang sa kanikon. Nata sa stage buwan man siguro ka. Pero Nicole, nalipay ko kay nalaki love life. Pero unta, imong hinumdumon ang mga kagahapon natong duwa samtang nagagudgukod ta dito sa hotel. Wala man tagagukod-gukod. Katong imong gitaguan akong brief. Wala ko nagtago sa akong brief. Imong gisimhot. Ako na nimot. Ibang kag utot. Dilimaw. Tsaanan DJ nga atay mo sa bulkit wala mag prepare. Kat DJ ka na may hapak ka o kalit lang man ni kat. Boy, Bulkit, boy. Ayan na. Palakpak ka naman dyan. Parang nakalimut ako sa sleeping nga ito. Taon-taon na ganito na eh. Thank you so much ha, Manaka. Ako'y nagproblema kung nasan na makakita sa dahon nga layaan. Ang ko naglinga, dili na siya mahimutang. Nasakit iyang bugan, kay dugay na siya siyang wala kaana-ana. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Kung gusto mong lamian ng cake, hilawin na ang kamay ni Oyos Mendoza. Kalamigaan sa forma, halaksaon pa ang lasa. Dili malinang gabi kayong lamia. Oh my darling, purple yan, salami dili pa maligay. Sila lawin na baby. Oh my darling, purple yan, salami dili pa maligay. Kisaaran na ako na siyo. I love you. Ana. Ay lagi istorya kay mahalata rin ka. Daw. Gusto niyo ipatilaw, boy? Kung tinuod ko nga palangga ani nga babae dapat tilawan po niya. Tilaw eh. Kinsay tilawan? Ana. Asa tong isa. Kanan hadlok. Abi na ko kang Queen Uncle mahadlok. Sa imo man day boy. Mama yun ang pili-pili man pareho sa tadagway. Ako ang tao na to matagusa. Lahira yun ni mga Bisaya. Grabe mo higog, magusog mo bangga. Di basta-basta ang mga talento. Proud ko nga Bisaya nga o sa wisyo. Kaya nun ang tanan, pagdong isang ubang.
Kawan ng gihapon na namit ka palaban. Basta